Puway. Merry Christmas! Grabe. Ikaw na po. Happy New Year! Happy New Year. Ikaw na po. Grabe. Magunto eh. Sak yun. Grabe, saan mo? Ikaw. Dara mga tsoy, oh. Asa mo? Manginas. Gupuhan mo ninyo! Brad! Oh. Asa mo? Manginas. Di ko siya sa kama si Ate Aisa ba? Oh. Ato ko nung papelitoon kay Juan. Kaya magsugbo ako bagutan. Jadi tamo wala. Saan mo sa kuha babaga? Gupuhan! Dako magbayar lagi. Ha? Bay. Di na yan, bay. Ha? Taw-taw di na iya. Ay. Gusto niya pa ko? Wala. Dili ba? Gusto niya pa ko? Unsam dai. Danan sa. Di ang tawag ko. Mana lang ko na ibilin to. Ani nabili na pero makatalab lang gyapon eh. Pagkaroon ng mga chay, okay na nga ito mo. Utan na meron mag-utan ka lang. Mga landong-landong ba? Ibutan na nga itong sangin. Inaya ba kayo mga... Oh, gapo. Darang ka pensiro. Kasubay! Maganda rin. Kung meron ka nito, wala ka talo. Sabi mga chay, ito nila na itong vegetables. Pagpalinaw ng mata, pagmahaba ng buhay. Mga chay, unsa ba ato dugayon ato na palabig zombod kaya kita ato pagka handsome face ato na ilo ato mamungkay ikabaw mo kinsa ugly face din eh tara ba ala Ako na. O karon mga chay, ato lihaw na itong pangpatibay na mata, pangpalakas ng resistensya. Akan! Sunod, ato sa koto atong sinugba kayo mo atong main event. Joy, plaster na! Silang tagalili. Asa galit na? Nata sa balay nilang mami kay gi-inviter taog kaon. Wow. Karaan kayong taga Saudi. Oh, mga Joy! Hey, nga! Naanak ko ni mga nanay ba? Uy, pero... Sinani mo? Saan o? Grabe machoy. Gibaang lang eh. Taga Saudi. Mura magnigamay. Wag ni permendis ko absent pa na ya. Blah. Ay. Nagat pa ba yaga? Good, kani kitugno kay anta. Blah. Mga sinugba mga choy. Utan mga choy. Sundig mo ato. Sama. Yo. Pizza. Sakit na pun. Sakit na po ko ng mga choy. Sabi sili mga choy. Apa? Sintos. Saka na. Sa mga mananagat. Asa to? Green eh. Ang bida na to ay naray. Wala. Nawala lagi sili. Asa mo sili day? Mara. Taga Saudi eh. Taga Saudi. Saudi Arabia. Ay. Tara, puway. Merry Christmas. Grabe. Ikaw na po. Happy New Year! Happy New Year. Ikaw na po. Grabe. Magunto eh. Sak yun. Grabe. Saan mo? Ikaw. Dara mga tsoy, oh. Sa mga mananagat mga choy. Ako mga Joy, wala sili. Dara sili ay. Ikaw. Aray. Tagay. Di lagi ko ganahan lagi ng karne lagi. Kaya kinira ko Saba? Kini. Kuha. Gara ram gani mo bantay mag Ano po na iniwala na. Kita naman na nasaloy. Kuha kayo. Di namin Merry Christmas. Happy New Year eh. Taga Saudi mod. Lokor ko kaya sili. The great big sili ron. Lo. Sa sulti niyo. unbelievable. Ikaw. Dara. Dara. Sige be. Nagtuong mo giluwa mga tsoy, ora. Bakit? Ano be? Oy, sili da.
Papahan ako. Iluwa ko na to, Brad. Iluwa ko na to. Saan ang ingon? Oh. Kisa man nag-ingon nga iluwa ba? Oh, naawa na ha. Iluwa mo to. Oh, ngawar lang palingot manginao. Kisa man nag-ingon, ari mo din kay pagkita mo kuno paglamoy. Oh. Kita niyo. Lain magay ko paminaw yun. Mura na magkadag. Happy New Year naman eh. Pulbos. Otan. Nga, sa sunay. Parang hot pulbos kita doon. Wah. Lah. Oh mga toy! Ready na! Shoutout! Og shoutout lang ko ni Jonas Fuentes. Og ni Roland Gumba. Og ni Anisito Lagang Anagon Jr. Og ni Rito Pitew. Og ni Murat Vlog. Og ni Jericho Vlog. Shoutout! Og shoutout lang ko ni si Robin. Krisnya Odanra. Og ni Janre Pantenople. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Dex Ablianosa. Jay Riquizo Pias. Dex Abilianosa og ni Christian Abiliana. Shout out! Og shout out lang ni Tambok Vlog. Patrick Icon og ni Geraldine Tagalog Restauro og ni Ninyo Quimbo. Shout out! Og shout out lang ko ni Mark Anthony Nasani Guldi og ni John Del Persilias og ni Kenny Layasan Letida. Shout out! Og shout out na kong Amay Morjor Hapitan og sa Acro Cebu. Shout out! Long live! Og shoutout lang ko ni Galatea ay sa Miskala og ni Atty. Emilio Miskala og ang Aldez Marcos og ang Andy. Shoutout! Og shout out na ko Renante Pasumala og sa Magic 5. Shoutout! Og shout out ko ni Kuya Dave Ursal. Shoutout! Tawa pa shoutout niya mga Chino! Comment lang mo kontro! Thank you!